magistorya na ko tagpasiyaw. Kapaan kay tag-istorya, ato po ng trabaho na atong patigayong pumugas ba. Ako pong sa aming pagbuhat. Dira mo, may mo dira ni. Iya sa ka-istorya, sa ka-siyaw nga ilaga. Ining ilaga sipat yun siya kay ang iyang kasagaran yun niyang hilabtan mga panapton ining tagyan ni balay inirabang tao hapon problemado wala tayo asawa yeah. Pagkabuntag sa'yo baka siya kay mag-ilis punta siya siyang unga uy paghiling sa iyong mga sanina puros naman gusto ikaon man sa mga ilaga ikot-kot mag iyang mga pantalon at ang iyang jacket ni balaol wala na karon at ang iyang bag ikot mo kalagot nining tawugan ng ilaga na mamuhi siya dagang iring na muhi sa kalagot niya buhi siya 20 kabuk iring karon siya ang mga iring tinikana siya niya siyang ingon ang tao unya kang ilaga ka siyaro kag dili kapukay mo panghilaptan kini akong mga pantalon kulang ka rin ng iring nga 20 kabuk lakas nagyang mga iring karon agilaga nagpaminaw ra pud sa bungad problema nagilaga pod kay pakairinga di na siya makaapuan ba kasulod sa kwarto natong lalaki di na siya makapagilabot sa mga butang atong lahat natong tagya sa balay kay na may daghang iring bantay problemado pod agilaga karon agtawo tungod sa problema niya inom sa siya og ilim ng mga hubog sama sa tuba emperador kana mga ilim ng hubog kay pawala kuno sa problema. Ang ilaga po nagpaminaw ingon ang tao inom ako ining tuba kay kini pawala sa problema ko basta makainom ani mawala problema paminaw gilaga nga ang tuba di ay ilim no makahubog makawala problema di nang sabot sa ilaga makawala di problema karon ka inom magtawo inom siya sa lamisa ban ang ilaga diya puyo sa bangag sa lamisa di gamay bangag na inom ang tao pagkatungan na siya giling ng buto sa galon diya may sobra sa baso isuyog sa ilaga hindi ang tao sa magitagay ko na rin bawa naman taon-taon gawas bitaw ng ilaga pete ng hubuga kaya ang ilaga di ay musuyog sa tuba karon barong ilaga sa lamisa oy tungtong siya pa sa iyang kahubog kay kinideng ilim mo'y makabalag problema hinaykan po sa ilaga og buyo pagtuba piting paggawas niya perti pula siyang nawong ingon kong ilaga asang imong ireng